Human ma-feature sa RTV Balitang Bisdak ang istorya sa tinun-an sa grade 6 sa Punta Engaño Elementary School nga miuli sa modules kay way makatudlo kaniya principal sa tunghaan o class advisor sa grade 6 student mibisita sa panimay sa tinun-an aron hangyoon nga mobalik sa pag-eskwela. Si Luan Mayrondina sa iyang RTV Presents. Uban sa ilang principal, guidance designate o grade leader sa grade 6, gisubay nila ni Teacher Aying ang panimay sa iyang tinunan nga si John Hernan sa Sitio Mangan, Barangay Punta Engaño. Apan ang apuhan lang ni John Hernan ang naabtan sa mga magtutudlo, kay si John Hernan mikuyog sa iyang amahan ug mga igsuon aron managat. Gawa sa apuhan ni John Hernan, gihinabi usab ni Ma'am Aying ang iyaan sa bata aron masuta ang kinatibuk-ang sitwasyon sa pamilya. Nasayod na lang si Teacher Aying nga giuli na diay ang module ni John Hernan pinaagi sa RTV Balitang Bisdak. Yang man tudluan, di man ka mausa, di pag kamamaman. Magtudluan na sa sila. Duha ra ka subject na nakopya niya. Wa jud ko nagdahom nga pagtan-aw nako sa balita. Inana di ang nihatabo. So nasubo ko ato nga nako estudyante in town ba di katiwas tungod lang ani bitong sitwasyon na karon. Ning bagong pamaagi sa pagtudlo, sa social media lang magkahimamat ang mga tinunan ug mga magtutudlo. Apan sa kaso ni John Hernan nga walay cellphone, gikinahanglan nilang bisitahon. Mao nang nagkuyog mi kay among i-assess gyud unsa gitinod na problema. Aron ma-address nato ang tinod na problema na. Kay mo ra ba ni common ro na problema sa mga bata. Gibisita sa mga magtutudlo ang baybayon ug didto ra si John Hernan uban ang iyang amahan. Mihaw-a si John Hernan nga nanguha og saang dihang nakita niya ang iyang apuhan ug mga magtutudlo. Unsay nahibaw-an day nimo? Unsay day nahibaw-an nimo bahin sa module? Ang lisod mo ko. Kay ngano man lang ga, ngano maglisod man ka? Naman si Ate Riami nimo. Tudlo ra ko rina kanang kwan. Nya, kato day wa ka tudluoy ato. Tudluan. O tudluon ro di oy. Dinaguna lang nilang kahadlok ko na Lagi no. Gianugnan ang principal nga posibleng tangtangon isip beneficiary sa 4Ps ang pamilya ni John Hernan kung muundang siya sa pag-eskwela. Hinunhuman sa pipila ka minutos, ilang nakumbinser si John Hernan nga mubalik na sa pag-eskwela. Ayun lang. Balik ko eskwela. Ala, yes. Kay nganong may eskwela man ka, bi pasabta ko numi nganong importante ay nga may eskwela ang bata. Kung wa ka eskwela kanang kwan, kung wa ka grado. Bagan ka tanawon nato, sukdo nato ug unsa ang ato ang problema gyud nganong do na kay kahadlok, nganong do na kay kanang una-una nga lisod. Sukdo nato atong i-assess kung asa siya kutob para atong matagaan og sakto nga tubag ug abag nga ikaw mo lampos gyud makalahutay ra gid ta. Tungod sa hulga sa COVID-19, gihunong ang face-to-face nga klase. Apan sa mga sitwasyon sama kang John Hernan, mapugos ang mga magtutudlo sa pagbisita sa mga panimay aron masigurong way ni usa sa ilang mga tinunan ang mabiyaan sa pagkat-on. Dili ikalimod nga lisod ang bag-ong pamaagi karon sa pagkat-on ilabi na kining modular learning. Apan kun magtinabangay lang ang tanan, ang mga ginikanan ug mga magtutudlo, siguradong mapasayon kini alang sa ato mga tinunan ug mas dali nilang masabtan ang ilang mga leksyon. Uban ni Godfrey Relien, ako si Luan Mayrondina ug kini ang akong short docu.